Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa mga inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Lain na sad nga istorya ang atong idalit kaninyo. Karong adlaw diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. I'm sure nga daghan na naghuwat niyo sa bago natong episode ug medyo nalangay ta. Kay doon naman ko tayo giasikaso sa tuang YouTube channel. And by the way, talking about asikaso sa YouTube channel, I'm asking everyone to please subscribe only sa atong official good nga YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Kay bago man klase atong format, mo naman ang ato ang gibuhat karon nga mag-atubang na ko ninyo samtang magbasa sa mga bagong istorya. And by the way, sa ato sa mga kaigsunan nga I'm sure nga ganahan mo maminaw sa to ang mga daan nga mga istorya, and some of our subscribers kay ilahang gi-upload. Mamalihog lang ko o muhangyo lang ko ninyo nga please respect lang. Di lang nato kwaon ang ato ang kuano storya diri sa ato ang YouTube channel ug ibutang ninyo sa inyong YouTube channel. Gihaguan taw ninyo akong maayo. And to be honest guys, wa pa ta mag-monetize ani, and I have to pay our editor. So mo na nga madugay-dugayan pag yun ta og kanang produce og bagong istorya. Now, I'm sure na daghan pa man sa mga kisunto nga ginahan nga maminaw sa mga daan nga mga istorya og nakapangutana gani nga Papa Joe, asa nam dito mga karaan nga mga istorya? Since nga gipadadatag notice sa YouTube ang gitawag og reuse issue tungod sa mga same concept kay pursa audio ang nadungog, so we have to change it this way para mapadayon na to atong YouTube channel. But since nga ginahagyo mo maminaw sa to ang mga daan na nga mga istorya, nagbuhat mi og lain channel kauban ang akong kapika sa kinabuhi. So i-check lang ninyo, i-subscribe lang ninyo ang Katabi with Ate Gems. Okay? Katabi with Ate Gems. Ginahinayan na kong balhin dito ang mga daan nga mga istorya, and madungog na sana ninyo dito. For the link, i-check lang ninyo or i-search lang ninyo Katabi with Ate Gems. I-subscribe ninyo. Support kay ato argya po ng content nga mga daan nga mga istorya nga gusto niyo madunggan pag-usap. Sa mga bag-o, arita diri sa Dear Papa Joe Stories. So dito maglangay aniya na ang laing istorya nga pinada sa tong igsuon nga si Glam. Ang atong istorya karong adlaw naguluhan og may guardian angel. Mutuo ba mo og anghel? Mao ni siya ang istorya ni Glam. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan nimo mga subscribers nga nananaw karon sa imong YouTube channel. Just call me Glam. Alias lang ni nako tungod kay di ko ganahan nga dunay makahibaw nga ako kining kaagi. Kay medyo dili maayo ang akong reputasyon niadtong mga nakalabayng panahon nga wa pa ko nahimutang. Moto ang kanhing panahon nga wa pa nako makaila si Papi, my guardian angel. Bago lagi ko nakagawas gikan sa hospital Papa Joe niadto. Na-admit magug ko kay hapit ko mamatay. Kung unsa man gani ang rason sa kuang pagka-hospital, akong i-tackle diri later Papa Joe. Wa pa kaayo ko naka-recover. Medyo luya pa ko og luspad pero gipugos na ko ang kagalingon ug attend sa usa ka Bible study para malipay si Mama. Mo pa kato ang first time nga naka-attend ko og Bible study kay og nila pa irehis man kuno ko. Wa man gani ko simba-simba ug mas pilion pa nako nga musud og lain-laing bar ug imnanan kaysa musimba. 19 years old lang ko di ay niadtong panahon na Papa Joe, pero kung makainom ko labaw pa so sa kalalaki. Imagine, nagsugod ko kat-on og inom sa edad nga 14 anyos. Doon ako'y kaugalingong rason nganong nisud ko ni antong bisyuha. Mao man gud to ang pagkamatay sa akong papa. I was 14 years old dihang gikuha sa Ginoo ang akong amahan Papa Joe. Mao ilang ingon nga Ginoo daw ang nikuha sa akong papa. So ako pud nga gitisuk sa akong nahuna nga pagbuot sa Ginoo. Nganuman, kasi bagi kuha sa kong papa nga unta bata pa man kay siya, matod ko pa. Sa adlaw sa lubong sa kong papa, giduol na ako ang krus ni Jesus, ni Jesus Christ nga naghilak samtang nangutanan niya. Kabawgyo ka nga si Papa Ray akong kauban sa tibok na akong kinabuhi. Si Papa Ray akong masandigan. Siya ray pirmi na anak ko.
Siya rin lang naglab na ako. Unya anong siya pa may imong gikuha? Kabuutan sa kong papa? Na mga nidagan dihao nga mga kriminal pa, mga drug addict ug mga daotang tao? Nganong dili man sila ang imong giuna? Nganong ako pa man papa nga buutan man kayo ug wa siya laing gibuhat gawa sa pagpangga nako? Mao na nga akong gisulti Papa Joe. Naghila kog tama niya itong higayuna Papa Joe base sa kung hinumduman mao na kato ang last na kong suhod og simbahan. Mao na po to'y last na ko nga pakikistorya sa Ginoo. 1 week after gilubong ang akong papa, nibalik na po si mama sa Middle East kung diin siya nagtrabaho isip usa ka domestic helper. 5 years old pa lang ko Papa Joe diyang nibiya si mama para mo trabaho sa gawas. Sukat sa iyang paglarga, tagsan lang kayo siya mauli. Tag once in a 3 years. Inig-abot sa kong mama, halos di na kumakailan niya. Muna rason nga, kami ra gyud duha si Papa pirmi, kay ako man ang usa nila ka anak. Love kay ko sa akong papa. Halos tanan iyang gitudlo na ako including ang pagtuo sa tong labaw nga makagahom. Pirmi ko niya dadon sa simbahan ug buutan kayo si Papa. Matinabangon sa iyang isikaingon. Maghitagon, halos tanan, maayo nga kinaiya, naa siguro niya Papa Joe. Sa pagkawala ni Papa, mura kong naputlan og mga kamot og tiil og pila ka semana. Kaya way tingog, labi na dihang nibalik na si Mama sa Middle East. Unya, akong distant relative na lang ang akong kauban sa amua. Maoy Silby, akong guardian. Daghang kong nabatian sa mga silingan og nila ni Auntie Linda nga mga istorya kabahin sa pagamatay sa akong papa. Kung kinsa pa kuno to may kinaiya, mao pa kuno'y daling kuhaon sa Ginoo. Nito pagpod ang akong Linda nga, sakto gyud ang panultihon nga kanang mga butan, dali kayong kuhaon ni Lord. Pero ang mga dautan, dugay kayo mamatay, kay masamang damuman. Pagkadungog na ko sa ilang istoryaan, Papa Joe, pagkaugma dayon ni balik og eskwela after almost 2 weeks nga absent. Pero di na ko sama sa una nga buutan. Lahi na, nga glam kaniadto, o glam karon. Mao pud nay akong madungog sa akong mga teacher nga nabaguan sa akong kausaban. Sa una man good, consistent honor student ko, ug aktibo sa mga school activities. Pero pagkamatay sa akong papa, wa na po ko'y tagad-tagad sa akong studies. Okay na ganing mahagbong ko para asa pa man nga maningkamot ko nga wala naman si Papa. Nga ako ang offeran pirmi sa akong mga awards o recognition day. Nisamot ang pagkiwara diyang nakabarkada mi ni Lucy nga inila kayo nga bugoy-bugoy sa mong school. Nakabantay akong teacher nga close na kayo mi ni Lucy. Iya pa kong giwarningan. Glam, ayaw pagkuy-kuyo ka ng Lucy kay bad influence sa bana. Matod pa sa akong paborito nga teacher kaniadto. Good girl pa ko Papa Joe. Gitubag lang po na ako siya og smile. Nipahiyom ko niya og ningon nga, okay ma'am. Para mahuman ang istorya, ako siyang gitando. Kinsa ko siya nga mumandar o mo-judge kang Lucy nga bad influence kuno para nako. Wa siya masayod sa giagian nga kaguol. Og tungod kang Lucy, og sa uban pa namo mga barkada, naka-recover ko. Nalingaw ko, nalipay ko. Yes, happy ko nga makig-hangout sa akong mga barkada. Kamaw na ko ito mo inom. Gitudluan na po ko nila nga manabako pero di ko ganahan. So, inom-inom na ko kutob. Party-party, halos kada semana, manubig bar, para mag-inom o manisko. Kung gamay ra nga mong kwarta, ana lang mi mag-inom sa balay sa amuang barkada. Kasagaran, ato mi mag-hangout sa ilaha kang Lucy. Ato po sila musuyop kay dili raman kutob sa inom ang ilahang bisyo Papa Joe. Nisod na po sila anang suyop-suyop. Pero ako, wa pa yun ko nadalaan kay napa ko'y nahabilin nga self-preservation. Nagsugod ko og bisyo-bisyo sa edad nga 14 anyos. I was second year high school. Pag third year na ako, kaduha ko nahagbong unya. Pag fourth year, nakabalik na po kog laing year. Kay nakaundang ko og pagtunga-tunga sa school year. Kay naundang lagi, og mao ni ang advantage kung kay parents Papa Joe. Kay why magsigig pangasaba nimo. Mabuhat nimo ang imong gusto. Ako mama, igo lagi sa pag-am-am nako nga magtarong na kuno ko para mag-college na ko sunod tuig. Akong gipromisean si mama. Mapasaron na ako ang 4th year basta palitan ko nimo og bagong iPad. Matod ko pa.
Ako mama pud taon ni promise pud nako nga palitan ko niya basta makagraduate lang ko og high school. Ug tuod man Papa Joe nakagraduate gyud ko. 77 akong average pero okay na kayo kay lapas na ganig 2 points sa gipangayo sa gobyerno. 70 paak. Bago na ko gadget, dihang nagpa-enroll na ko og college. HRM ang kurso Papa Joe. Sa tinod lang, dili naman gid unta ko ganahan nga moskwela. Pero kung mo-stop ko, basin mo gamay ang akong allowance nga ihatag sa akong mama. So padayon lang gyapon ko eskwela. Padayon po ko og bugoy-bugoy. Kauban lang gihapon nako si Lucy o ang iyang grupo. Nagsingabot ang akong birthday niya to Papa Joe. 2 weeks before my birthday, nangayo na ko kwarta ni mama nga pang celebrate. Gihatagan po ko sa akong mama kay syempre birthday good nako. Unya, wa siya. So sa paman di ay panghulip sa butang nga unta naa siya kauban nako. Kundi, kwarta. Okay naman po niya. Kaya nag-enjoy naman kaayo ko sa akong life. Sa adlaw sa akong birthday, ni bangka kong kaon sa akong mga barkada o guman sa dinner nang natumig ko sa ka-high-end nga bar para mag-party-party. Kaya dito ipadayon ang celebration. Natinga naman ko kay daghan naman kayong nangabot sa mong table nga wa gani ko kaila. Mga friends daw to ni Lucy. Nga iyahang gipang invite. Usan niya to, mao si Ranvir. Nga mo'y tig-supply sa ilahang kinadili nga drogas. Taod-taod, doon ay ihunghong si Lucy diri nako. Glam, imuha niyo. Special daw kuno ni ingon si Ranver. Matod pa niya dungan sa pagtunol sa murag tabletas diri kanako. Dili ko wam gani ko padala ng suyop-suyop kana noon. Nga, unsa man na, basin isog kay na, balidabad ko pa. Isog ba mas nindot ni. Nindot nig tama. Tanawa silang Aiza o Karen lutaw na kayo. Try lang gud usa. Birthday bitaw nimo. Matod pa ni Lucy. Bitaw no, birthday nako. Deserve nako nga mag-enjoy kay wa biya ko'y family. Sila ra si Lucy ang akong mga friends ang giisip na akong family Papa Joe. Sumato na tintal gyud ko. Ug tungod kay first timer, wa nako ka-control sa akong kaugalingon. Gisabay nako ang wine ug katong form sa drugs nga murag tablet nga ilang gihatag nako. Lingaw na kay ko, lami na kay sayaw, feeling nako sa outer space kay gaan kaayo nga akong lawas nga murag wa nay gravity. Doon ay mga minuto nga mawa na ko sa kong kagalingon dayon after a while makabantayan lang ko nga nakaparis na day ko og sayaw og ang ako naparis si Ranver. Unya, chancing na kay siya nako kaya nagakos naman siya sa kong hawak. Samtang nagrind-grind rin nako. Dayon after pila ka minutos nakalimot na pug ko. Ngunag-unsa ko. Unya, sunod ako nabantayan diha na misud sa kwarto unya wa na ko'y sinina. Aong ganinaw o kinsay kuyog na ko sa kwarto. First, abi na ko si Lucy ang akong kauban sa kwarto. Kay kadaghan man itabo sa una nga parihuming hubog ni Lucy. Unya, adto mi mga tug sa ilang balay. Pero sa kong nainumduman niya itong gabiuna, dili na ko pamilyar ang maong room nga ako ang higdaan. Unya, mo na ako nakukuratan sa tao nga akong katapad nga sama na ako, wa na po'y sapot. Nitindog og kalit o grabe ang akong kasyak nga si Ranver ang akong kauban nga naa sa kwarto. Medyo nawaswasan ako niya to og nisamot ang kakuyaw nga nakita kog pula nga liquid nga naa sa kama nga akong gigdaan. Confused pa ko sa una, pero di ko bugo nga di makasabot og unsa nitabo. Na-realize na ako nga naami sud sa motel. Kaminduhan ni Ranver. Nidagan ko paingon sa CR ug nanamin ko gitan-aw na akong lawas ug mga kausaban nga nahitabo. Akong gibati niya itong higayuna mo ang sakit ug hapdos ang akong kalawasan. Labi na gyud sa ko ang private nga part. Doon na gyud nahitabo na mo ni Ranver. Iya kong gihilabtan samtang wako'y panimuot. Dali ko nga nigawas o giaway na ko si Ranver. Ka-animal good nimo. Nganong imo kong gidadiri. Nganong gilabtan man ko nimo nga di man ta uyab. Suko ko pa nga sulti nga to niya. Unsa dili uyab? Nakalimot ka kagabi nga nanguyab ko nimo unya imo ra pug ko dayang gisugot. Tubag pa ni Ranver. Kibaw ka nga tungod ato sa drugs nganong nisugot ko nimo. Nalimot man gani ko kung sinitabo kagabi. Hayop ka Ranver. Ikihagyot ka. Matod ko pa nga to niya. Kiha lang kung gusto ka. Kay naman ko'y saksi. Silang Lucy ug mga kauban nato sa bar. Kita silang tanan nga nag-wild na kagtaman. Ganang kamutan na sa video nimo. Unya, kay bao po silang Lucy nga kuyog ng duha pag uli nato. Kay bao na po sila nga di ta mangulig balay kay
diretso ta sa motel. Mao to Papa Joe gi-justify gyud ni Ranver nga wa ko gipugos og kagustuhan na munduha ang maong nahitabo. Kung reklamo ko or mukiha, kinsa man kahimutuo nga kahibaw naman ang tanan nga party goer ko. Og naa po sila video nga pwerte gyud tinuod na akong pagka-wild sa bar. Kuwang na lang nga maghubo ko samtang nagsirsayaw Paris ni Ranver. Usa pa may mabuhat nako. Niuli ko sa balay Papa Joe. O pagsulod na ako sa akong kwarto, napunting akong mata sa picture frame na munduhan ni Papa. Niya itong ikayon na murag nagsalimuang gihapon ko kay feeling na ako na dungog na ako ang tingog sa akong amahan nga nangasaba na ako. Dili ni may akong gusto nga may tabo ni mo Glam. Giguba ni mo yung pagkababay. Dili na ikaw nga akong anak kasi Glam. Di na ti ka anak. Wa na ko'y anak. Nag-eko-eko gyud Papa Joe ang tingog sa akong papa nga nangasaba na ako. Nihila kong taman, unya na ngay kong pasaylo kang papa. Pero di good siya makapasaylo na ako. Sige siyang balik-balik nga, wa na kuno siya anak Papa Joe. Tungod sa akong kalburuto, gibuak na ako ang samin sa akong kwarto. Unya pagkahuman, ikuha ako sa katipak, sa hait o talinis nga buak nga samin. O didto, akong gihiwa ang akong pulso Papa Joe. Nawadan ko panimuot, unya pagmata nako, dihan ako sa ospital. Ug dihan na po si Auntie Linda ug Maria nga iyahang anak. Mayo kinakamata na kaglam, nabalak ka kayo sa mama nimo. Padung na siya. Nanawag imong mama unya ningon nga di na siya manrabaho sa gawas. Matud pa ni Auntie Linda diri nako. At first di ko mutuo nga muli sa si mama ug karon na lang noon nga dako nako ug gusto siya nga manginahan diri kanako. Di man siya nitong gamay pa ko. Naiyam akong gibiyaan. Diin siya niyatong namatay si Papa. Unya, nag-inusara lang ko. Ugwa gani inahan nga nigiya na ako. It's too late na ma. Matod ko pa sa kong nahuna. After 3 days na kong stay sa hospital, ipagawas na ko sa doktor o katong adlaw maupod ang arrival ni Mama sa Pilipinas. Gikan sa Middle East, wa pa ko masayod kung siya akong mamahimong reaksyon. Usaray sigurado nga dili ko. Excited sa iyahang pag-abot, Papa Joe. Paghunong yun sa taxi sa amua sa iyang gisakyan tungod sa Mumbalay, dihan na po'y nihunong nga laing taxi. Halos nagkadungan sila og abot. Ninaog ang sakay sa taxi og dito ako nakita ang akong inahan. Pagkakita ni Mama nako, naghilak kini nga nitagbo nako dayon og gakus. Na-surprise ko sa akong kagalingon. Kaniadtong wala pa mi nagkita ni Mama, nagplano pa ko nga ako siyang minalditahan. Pero lahi man ang nitabo, Papa Joe. Kaya pagkakita na ako sa akong mama, nang lugmo dayon ang akong mga luha, labi na diyang nigakusyan na ako nga naghilakpod. Sorry nak, sorry kaayo nak. Sorry nga wa ko sa imong kiliran. Sukad karon di nati kabiyaan. Pasayloag yun ko sa akong mga pagkuwang nimo. Matod pa sa akong mama, Papa Joe. Naghilakpod ko nga nitubag niya nga, okay rama, ay nagunaw na ang mga nangagi. Ang importante ni anak ka. Maupad yun ang unang igayon nga emotional mi nga nakapagawa sa muntag sa tagsang ka mga gibati. Nangayo ko pasaylo niya sa akong pagpabaya sa akong studies. O sa akong life nga naabot na sa point nga gusto na unta na akong tapuson ang akong kinabuhi. Pagkanindot sa mong reunion ni Mama Papa Joe, nagka pinasaylo ay ming duha. Pagkaugman niya na dungan mi sa pagsilang sa adlaw, maupod ang new beginning. Siyempre, second life na ako ug tungod kay niabot si Mama, nakakita kong bagong kahayag. Nakakita kong bagong inspirasyon nga mao'y hinungdan nga talikdan na nako ang mga bati nako nga mga binuhatan. Lakip na ang mga bad people o mga bad influence sa akong kinabuhi. Sa tinuod lang, Papa Joe, during sa akong pag-admit sa hospital, ulay bisag usa sa mga barkada nako nga ni Duaw. Bisag si Lucy, wa magpakita nako, o si Ranver. Basta bisag usa, why niuno nako. Bisa magpakita man lang og moral support. So, dili sila tinud ng mga friends. Angay na nako silang kalimtan. Pagmata nako niya ng pagkabuntag, paggawas nako sa akong kwarto, kay nidiritso ko sa kusina kay nakatimaho ko gumot kay nga sudan. Diha si Mama, nagsukad na para sa among pamahaw. Nagdungan mi pamahaw si Mama kay sayo pa mi moadto sa church nila ni Auntie Linda ug sa ko ang cousin.
Before manggod sa nitabo, kada Sunday, agdahon yung ko pirmi nila ni Auntie Linda o siyang anak, nga si Maria, para mukuyog sa ilahang church. Pero sige lang ko og balibad. Pero karon nga naa si Mama, kaming duha na ang nagsabot nga musimba. Og tuod man dito sa church, gibati na ko ang tumang kaduka o kaboard kay syempre wa na ko naanad. Bisan usan ako paminaw sa wali sa pastor pero mapiyong gyud nako ko mga mata. Niyabtik lang ko diyang pagkahuman sa pastor din ni Puli nga laing nag-discuss about sa Bible. Ang kunong ko niya ito nga gayuna nga wa pag yun ni-register sa kong sistema ang pag-ampo or pagpangadji. Gibuhat ko lang kato nga pagsimba kay una sa tanan, kauban ako si Mama. O ikaduha, di ba nag-usab na ko, nagbasol na ko sa kong mga sala, so angay lang nga magpaduol ko sa Ginoo. Niabtik ang akong mga mata pagkakita nako sa nagwali nga o sa kabatanon nga lalaki. Dili kay siya gwapo pero cute ug buutan kayo og naong. Dili po siya boring kaya medyo naisagol komedya ang iyahang wali Papa Joe. Interesting kayo siya. Gipangutanan nako akong cousin kung kinsa to ang nagwali. Si Ray, anak na sa pastor pero tungod sa iyang kagwapo, amo siyang gitawag og Papa Ray. Matod pa sa akong cousin Papa Joe. See? Di kay ko ako ray naka-appreciate sa mga lalaki. Manhid ang babae nga di bation og crush kang Ray. Nga ilahang gitawag og Papa Ray. Pero sa hilom ako siyang gianggaan og Papi. Human sa church service, doon na pa sila'y pasnacks o niya fellowship. Istorya-istorya sa isig ka church member o niya ila-ila pod sa mga dili pa kaila. Sama na munduhan ni Papi. Ang akong cousin Papa John nagpaila-ila na munduha ni Ray o tawagon lang nako siya og Papi. Unang parang istorya pa lang namo ni Papi gibati na nako nga doon nag something na munduha. Murag doon ay spark, Papa Joe. Nagastorya mi si Papi og abi nimo. Ikaw na lay maikog kay puriting pagkabuutan nga pagkatao. Dili gyud kakadungog nga doon siya mga bad comments sa bisag kinsa nga tao. Very gentleman kayo si Papi. O very godly kayo, nga murag anghel nga ninaog, gikan sa langit. Diyang nakauli na mi sa among balay, nangutana si Mama nako og naghatagay ba daw mi og number ni Papi. Medyo may pagka-malisyosa nga pagka-smile ni Mama. Bagay biya mo ni Ray. Matod pa sa kong mama diri nako. Og nitubag pug ko nga asam gumi nagkabagay mga kaanghel aton niya samtang ako, hay, susambot lang. Kung makahibaw siya sa kompas, ambot og makiistorya pa bato siya nako. Wata ka siguro glam. Tao ra pud baya siya. Bisan og anak pa na siyang pastor. Makasala lang gyapon na siya. Wala bayay perfect aning kalibutan na. Remember? Ganahan gyud si Mama kang Ray. Gusto ko niya nga mo'y akong mabana. Kada simba na mo ini ka Sunday, siya pa'y mangitag way nga magkaistorya mi ni Ray. Kada istorya naman ni Ray, feeling nako mura ko og muaso sa iyang kabuutan, Papa Joe. Gentleman o cute pa. Why babae nga di makagusto gyud niya, Papa Joe. Kada simba na mo, pagwapahan gyud ko sa kong mama. Kanang gwapa nga di masubraan. Kanang gwapa nga conservative ang dating kay lagi umaabot biya nga pastor biya. Ang gusto niya nga mahimong mabana nako. Gusto gyud ko niya si Ray ang akong mabana kay buutan. Nilabay ang pila ka Sunday nga church day na mo ni Mama. Maura po ni higayon nga magkaatubang mi og storya ni Ray. Pero sa ka-weekdays niya to samtang di ako sa eskwelahan nakadawat kog text gikan kang Ray. Gusto daw siya nga mobisita sa mua. Pagkibaw sa kong inahan, Papa Joe, siya ang gikilig. Nagprepare gyud siya sa adlaw nga mo'y giingon ni Ray nga moadto sa mua. Og tuod man, niabot gyud ang adlaw nga giingon ni Ray. Nagdala siya flowers nga gihatag pa niya namong duha sa akong mama. Kauban ni Ray ang iyang inahan ug amahan nga pastor. Ang haba ng hair ko niya itong higayon na Papa Joe. Kaya ang papa ni Ray mao pa'y nanangit kang mama nga panguyaban daw ko siyang anak, Papa Joe. Gihatagan mi nila higayon nga magkaistorya ang duha ni Ray. Nga kami rin yung duha. To cut the story short, nanguyab si Ray nako. After 3 months, ako siyang gisugot. Kung ako'y pabuton, sugton ako dayon si Ray. Pero advice akong mama nga, magpakipot pod kuno og pila ka adlaw para makaingon pod ang parents ni Ray nga dili humok ang akong ilong.
Uyab naming duha si Ray o gisabutan namo ang among kasal between sa kong mama o parents ni Ray. Usa ka adlaw niya na samtang nanuroy mi sa mall ni Ray kay doon na po siya gipalit. Wa ko magdahom nga matagbuan nako ang akong kanhi friend nga si Lucy. Pero pagkakita nako niya nibalik ko sa kong agi ug wa ko managad niya. Pero niapas gyud si Lucy namo og ningon pa nako nga, Glam, di na lagi ka managad, abing nakauyab kag anak og pastor, basi natuo ka nga maapil kag kalangit anak kung kami magkadayon ha. Bastos kayo si Lucy, Papa Joe. Wa siya pakialam nga diya sa kong tapad si Ray. Pero sa kong nahuna, gituyo to ni Lucy para mabadshot ko kang Ray. Murag di siguro niya madawat nga wa na ko makipagbarkada niya kay feeling niya nagpakabanal na ko. Kunuhay, nagsubay na ko sa tarong dalan. Pero bisag kung saon daw na akong limpyo sa akong kagalingon, hugaw na gyud kuno ko, Papa Joe. Gisulti ka ng tanan ni Lucy at tubangan ni Ray. Wa na ko kapugong o wa na kapugong sad si Ray sa pagbinastos ni Lucy, siya na ang niatubang kang Lucy. Ug yang giingnan nga pasagda na lang ko sa akong pagbag-o. Pero nitubag po si Lucy nga iya sang giingnan si Ray nga, so desidido jud ka na sir nga mapakasalan ng Glam. Nag-research na ba ka siyang past? Kibaw na ba ka unsay kalakian ang imong future wife? Pero nitubag si Ray niya nga di na kinahanglan nga makaibaw ko sa tanang past ni Glam. Past naman to, nahuman na. Ang importante mao ang present ug ang future na mong duha ug sa maabot na mong pamilya. Ningangagit si Lucy pagkadungog niya sa gisulti ni Ray. So kaniya to, wa na gyud ni usab pag binastos si Lucy diri kanako. Bisan og magtagbo pa mi, di na siya mutan-aw nako. Gipaabot lang namo nga makagraduate ko og college, human sa kong graduation, mao na ang among kasal ni Ray. Nakasal gyud mi ni Ray. During sa among first night, dunay natabo namo nga wa nako damha. Kaming duha si Ray so sa kakwarto sa hotel kung diin nagpabook para sa among honeymoon. It was supposed to be an intimate moment, isip bana o asawa. Pero diyang nitapad na si Ray nako sa kama ug nakasikit na ang among lawas. Sa kalit lang di na ko makaginawa. Nag-mild seizure ko tungod sa kakuyaw. Unsaon nga kalit man nako nahununaan ang nitabo namo ni Ranver. Niya tong gipanamastamasan ko niya. Nga ko sa saktong panimuot. Dadunod ako ni Ray sa hospital. Ayaw lang ko dad sa hospital. Ingon anigid ko. Giatakin ako sa panic. Maulian ra ko karon taod. Matod ko pa sa kumbana. Nagkuha og tubig si Ray o niya gipainom ko niya. Pagkahuman, iya akong gipangadjian. Imagine sa mga first night, imbis doon may tabong nila paay sa leon o karniro, Papa Joe, gipray o veran ko hinoon sa kumbana. Mura ko batang gamay nga gibasahan og bedtime story, pero lahi lang kay akong bana ang nagbasa og Bible diri nako. Hangtod nga nakatug ko, mga tungang gabi kadto diyang nakamata ko unya ako nakitaan si Ray nga wa pa natug. Diha siya sa akong kilid. Sa akong kwarto, nagpiyong ang mata samtang nagluhod ug nangadji. Pero kung makahilak sa kabuutan sa kong bana, nakapangutan ako sa kong kaugalingon nga bagay bagyo ko niya. Lahir magug kay mi. Bisan pa og sige na og simba, wa pa manggihapon ni sud sa kong utok nga magseryoso og ampo. Pagkaugmaya na, gidala ko ni Ray sa dagat para magpahangin daw mi. Nalingaw raman po mi og lakaw-lakaw daplin sa baybayon. Pero pagbalik na mo sa hotel room, unya kami ng duha, nahilom na sab ko. Nisugod na po kong paningot ug bugnaw kayo ang ako mga pad, Papa Joe. Nag-shower si Ray ug nag-ilis. Pagkahuman ni Dulong ditapad na ako, bit-bit ang Biblia. Unya, gibasahan sa kuniya og Biblia, Papa Joe. Human niya basa sa Biblia ni tindog siya, pero akong igunita ng iyang kamot. Ray, sorry ha. First night sa tong kasal pero way na tabo. Matod ko pa. Ni-action ko glambing niya. Gikakos niya o gikakos nako ang iyang bukton pero igo rin niyang gipuwap ang akong buhok. Ay lagpugsag lam, nakasabot ra ko. Magpaabot ra ko kung kanos anak ka ready. Matod pa sa kong bana, Papa Joe. Moto, Papa Joe, nga mag-una kong katug kay si Ray magbasa pa man og Bible. Niyaning mata niya, sa buntag na. Natug na pud siya sa pika side sa bed.
Ika-third day na namo ug mao na to'y last day sa mong stay sa maong resort. And guess what happened? Doon na gyud nitabo namo sa akong bana. Nagpaabot pag yung kong pila ka adlaw, usa ko nahimong andam nga magpaka-submissive sa akong bana. Apil na ang pagtugyan nako sa tibuok na kong lawas ug kalag. Human sa mga honeymoon nang uli mi sa balay, nga malipayon ug andam na nga tubangon ang kinabuhing pamilyado. After 2 months, nabuntis ko ug sa akong pagsuwat nining akong kaagi, 8 months na ang akong tiyan, Papa Joe. Dako na po kausaban, Papa Joe, kay ako naman gani ang mohagad kang Papi Ray nga mag-pray ug magbasa og Biblia. Daghang salamat, Papa Joe, sa imong pagbasa sa ko ang love story. God bless and more power. Hinaot pa nga nalingaw ra mo sa akong istorya and most of all, doon na mo'y nakatunan nga mga lessons. Labi na gyud sa mga ginikanan nga nibiya sa ilahang mga anak para mangita og kaayuhan para sa ugma sa ilahang mga anak. Kay bawo mi nga wa mo ilaing tumong gawas unta sa paghatag og panginahanglan sa inyong anak para sa ilang kaayuhan. Pero ang wa na to damha nga imbis kalampusan ang makuha sa tong mga anak, mahintumpawak naman noon sa kadautan. Hinaot pa nga dili unta may tabo sa uban nga sama sa nitabo diri kanako. Kay di sa tanang higayon dunay lalaki nga sama kang Papi Ray nga mooy mahimo ninyong guardian angel. Dini na lang kutob, Papa Joe, og daghang salamat. Imo magtatampo, Glam. Daghang salamat, Glam, sa cute ni mga story o very inspiring. O sa itong mga kaigsunan diha nga ginaan mo share sa silang storya, ay lang mo kalimot pag-check sa to ang mga links and or pwede sa inyo ipadala na lang ako na lang isulti sa papajoesuperb@gmail.com. Sa itong mga kaigsunan nga ginaan pa maminaw sa mga karaan na itong istorya, akong gibalin ang atong mga daan nga mga istorya nga official gina dito sa akong kapika sa kinabuhi. Ang katabi kauban ni Ate James. Ako lang gyapon isuwat ang link below or i-search na lang ninyo kay wa pa kay tay video nga nabutang dito. But again, salamat sa inyong suporta og ako lang hangyo again sa itong mga kaigsunan nga please I'm sure nga ganahan sa jud mo nga makapaminaw og maka-upload sa to ang mga istorya pero I hope nga you will pay respect nga di lang taon ninyo kwaon kay gihaguan to ni namo pagayo sa akong kapikasan nga maproduce namo ning matag episode para makahatag og kalipay sa itong mga kaigsunan. Again, din lang kutob kini inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Daghang salamat.